Okay, salamat no sa tanan nga mga pag-awit. Ato ta sa pamalandong sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Kung may mga Biblia diya, abdihin ninyo diya sa Jeremias 29 versikulo 11. Jeremiah chapter 29 verse number 11 down to verse number 13. Kaya ako nahibalo sa mga pangunahuna nga ako naghunahuna alang kaninyo. Nagaingon ang Ginoo, mga pangunahuna sa kalinaw o dili sa kadautan, aron sa paghatag kaninyo sa gidahom nga katapusan. Unya kamo motawag kanako ngani kanako ug kamo mo adto ug moampo ngani kanako ug ako mamati nganha kaninyo. Ug kamo mangita kanako ug makakaplag kanako sa diha nga kamo magsusi alang kanako niagi sa pinaagi sa tibuok ninyong kasing-kasing. Now, si Prophet Jeremiah mga kaigsunan, sumala sa iyahang sinulat, usahay naatay mga gipanghuna-huna nga supak sa panghuna-huna sa Ginoo. No? Tanaw, kay ako nahibalo sa mga panghuna-huna nga ako naghuna-huna alang kaninyo. So kabalo ang Dios, no? Naa siya mga hunahuna nganhi kanato, but pasabot do na siya mga plano kanato. Oh, pero ang problema naatay kaugalingong plano nga musupak sa plano sa Dios. Hinumduman nato mga kaigsunan sa Isaiah chapter 55 verse number 11 o verse number 8, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord of hosts, or saith the Lord. So, lahi ang unahuna sa Dios para kanato, lahi pud usahay ang atong ginahuna, no? Nga nagtuo ta nga kining mao nga pangunahuna para sa Ginoo. Usahay i-comfort nato tong kagalingon, mo sugot ra ginawa ni. Kuan na siya, mudawat ra ginawa ni. Kasabot ra Ginoo na kuan ni. Usahay nguna nato pangunahuna magkaigsunan. So niini nga kabuntagon atong pagatun-an kining giingon diri ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 2 verse number 5, let this mind be in you. No? Philippians 2 verse number 5, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Sa Old Testament palandaan, sumala sa atong teksto mga kaigsunan. Sa Jeremiah chapter 29 verse number 11, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. No? So, naay mga plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. So, ang pangutana, unsaon nato pagkasayod, no? Unsaon nato pagkahibalo nga kini mao ni ang plano sa Dios sa akong kinabuhi. Unas tanan mga kaigsunan, number 1, rest in the Lord and wait patiently for Him. No? Dili nimo mahibaw-an, dili nimo masabtan ang plano sa Dios sa imong kinabuhi hangtod nga mopahulay ka ngadto kaniya. No? Psalms 37 verse number 7, rest in the Lord and wait patiently for Him. So kung gusto ka nga masayod kung unsay plano sa Dios sa imong kinabuhi, una sa tanan magaigsunan, itugyan ang imong kinabuhi ngadto niya. Kana pag-ingon niya nga rest in the Lord, but pasabot ayaw paghimo og imong kaugalingong mga lakang nga para nimo insakto apan isupak na di ay sa plano sa Dios. Di ba? Usbon ako. Naatay mga pangunaw na usahay nga para nato sa Ginoo siguro ni. Pero inumduman nato dunay tulo ka source, no? Nga moabot sa tunawna, number 1, ang atong kaugalingong pangunahuna.
Ikaduha ang pangunahuna nga pwedeng gi-inject sa kaaway, no? Pinaagi sa mga sitwasyon nga mga negatibo. And then kining pangunahuna nga nagagikan sa Dios. So, rest in the Lord, but pasabot, ipahulay, i-relax imong kaugalingon. Pangayo o guide sa Ginoo. Lord, sakto kani akong plano. Lord, maayo kani. Usahay dali kita makahimo og desisyon nga wala sa insakto nga basihanan. No? Relax yun. Pag-ingon na, rest in the Lord. Pahulay diya sa Ginoo. Kanang pagpahulay diya sa Ginoo, nagkahulugan na siya sa pag-ampo. Pray, no? Ingon si Christ sa Matthew 11 verse number 28, come unto me, no? Dool kamo kanako. Unsaon na to pagduol Dios? Maduol na to ang Dios pinagis pag-ampo diha sa pagtuo. Okay? So, first, rest in the Lord and wait patiently for Him. Kung gusto kang masayod, kung unsa ang plano sa Dios diha sa imong kinabuhi. Ikaduha, di ko maglangan magigsunan. Number 2, commit thy way unto the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Human kami pahulay, mi surrender, mi doon sa Dios nga mapailobon, mo commit na dayon ka, no? Commit thy way unto the Lord, itugyan ang imong dalan ngadto sa Ginoo. Ngano nag-una man ang verse number 7. Naulahi man ang verse number 5, pastor. Tungod kay ang Biblia doon na siya kaugalingong harmonious. No? Bisan pag-unahon nimo ang verse number 8, di gyud mo supak sa verse number 5. Ingon ana ka misteryoso ang pulong sa Dios mga kaigsunan. So, commit thy ways unto the Lord, trust also in Him. Ang pagpakita nga misalig ka sa Dios mga kaigsunan, mao ang pagdili, paghimo og mga lakan nga mo conflict sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. No, kana ba mohimo ka og mga pangunahuna nga mosupag kani sa Bible, imo na nang kaugalingong pangunahuna, imo na nang kaugalingon nga choice or decision. Lahi gyud ang nagbase ka diha sa Ginoo. Now, doon ay lain nga kahulugan sa word nga commit. No? Example, ni commit ka, ni say tawagan na? Ha? Ganan, isaad. Kana sa eskwelahan bitaw nga, ang ako ang pledge ba? Ako, mo commit ko nga usa ka baboy ako ang ihatag during sa parties mga bata. So, ni commit ka. Okay, nisaad ka. Kanang mo nga pag-commit nimo, wala na magpasabot nga mao na gyud na siya. Kinahanglan na siya action. Dapat ang imong pag-commit mahimo na nimong gitawag og commitment nga dapat mahimo kang committed sa imong commitment, no? Buot pasabot imong tumanon kung unsa man ang imong gi-commit ngadto sa Ginoo. No? Pag-ingon niya nga, commit thy way unto the Lord, trust also in Him. No? Og siya mo pahinabo niini. Unsa man mo pahinabo niini? Siya maoy mo plastar, mo pahimutan, mo himo niini. Dili baya tanan nga plano nato, pwede natong buhaton. Pwede tang magplano nga kita mo'y maghimo. Plano na ko karon taon, maghimo kog payag sa manok, payag sa kanding. So, imuha ng plano, ikaw mo'y maghimo na. Pero dili tanang plano nato nga pwedeng atong buhaton. Pwede ba ka mo plano nga moabot ka sunod tuig? Pero sa wa pa moabot ang sunod tuig, nagsakit ka. So, mga kaigsunan, kung maghisgot ka, commit thy ways unto the Lord, buot pasabot, naa pa lang na sa kamot sa Ginoo, wala pa na gihatag na sa imong kinabuhi. Gi-commit pa lang na nimo siya. Imo pa lang gitugyan. No?
Unya, ikatulo mga kaigsunan, unsaon pagkahibalo ang plano sa Dios sa atong kinabuhi? Verse number 4. Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Human ka mi rest diha sa Ginoo, nagpaabot ka nga mapailobon, gikomit nimo ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi, ang imong mga pamaagi diha sa Ginoo kay nisalig kaniya. Ikatulo mga kaigsunan, ipakita ang imong kinabuhi nga gikahimutan ka sa Dios. Sayon raman ang pag-ingon nga mopahulay ko diha sa Ginoo, pero puno lang gyapon sa trouble, samok ang kasing-kasing ug gunahuna. Sayon ang pag-ingon nga commit thy ways, no? Imong i-commit ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi diha sa Ginoo, ang imong dalan diha sa Ginoo. Pero wala gihapon ka magsubay sa iyang dalan. Kining number 4, no? Mo'y lisod yun ni mga kaigsunan. Muhimo gyud kag aksyon sama sa gingon ni Apostol Peter. Sa dihang nakita niya si Pedro nga sa dihang nakita ni Pedro si Jesus Christ nga naglakaw sa dagat. Nakita niya nga, nakalakaw man ang akong Ginoo sa dagat. Niingon siya nga, Lord, kung ikaw man kana Ginoo, palakwa ko sa tubig. Unsa na itabo? Ingon siya, dali nga rin. Si Apostle Peter, mitikang si Antiel, minaog yun sa tubig. No? So, dili ka makalakaw sa tubig kung dili ka mohimog aksyon. Dili nimo maangkon ang plano sa Dios, dili nimo mahibawan, no, kay importante og mahinungdanon kayo nga masabtan nimo ang plano sa Dios imong kinabuhi. Kay kung di nimo masabtan mga kaigsunan ang atong kinabuhi, floating na yun niining kalibutan. Di ba? Dapat sabto na to kung unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kung masabtan nimo nga mao ni ang plano sa Ginoo sa kinabuhi, ikaw mo'y mutuman yana. Ikaw mo'y mo agi sa iyang mao ni plano sa Ginoo, diri ko mo agi. Di ba? So, delight thyself also in the Lord. Ipakita nga malipayon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa unsa nga pagi, basaha ang iyang mga pulong nga malipayon ka. No? Ang pulong sa Dios, love letter ni niya mga kaigsunan. Kung love letter ni niya para nato, kung basahon nato nga uban ang sincerity, uban ang kining gitawag og interest ba? Interesado kita nga makat-on sa mga pulong, di gyud ko motuo nga mag-uol masuko ang Ginoo sa imong kinabuhi. Malipay yun siya. No? Kinakita niya nga ang akong anak, malipayon, interesado kayo nga mubasa, mukat-on sa akong mga pulong. No? So once nga makita na sa Ginoo, buot pasabot na apply nimo ang verse number 4. So kung ma-apply nimo sa imo ang kinabuhi kini tanawa, and He shall give thee the desires of thine heart. Unsa may tinguha sa imong kaugalingon? Unsa may tinguha sa itong kasing-kasing? Gusto na ako madala nga ako ang loved ones magkauban mis pagpangalagad si Ginoo, pastor. Gusto na ako nga kining mao nga tao, kining ako silingan, mawalihan ako sa pulong sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo magkaigsunan. Ingna kong bakakon kung imo lang ning mahimo, matuman lang nimo nga bersikulo. Oh. Mo nang lisod ang pagbitad sa kalag tungod kay unas tanan busloton ang pukot nga atong gigamit. Busloton ang atong kinabuhi, wala mapakita unas tanan diya sa Ginoo nga nalipay siya sa atong kinabuhi magkaigsunan. No? So, patapakan nato, pinaagi sa to ang Kristohanon nga pagkinabuhi. Mahimutang sincero magkaigsunan aron makita nato kung unsa ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Romans chapter 12 verse number 1 mga kaigsunan. Sa may gingon ni Apostol Pablo, Romans 12 verse number 1. Ugayaw pagpahiuyon niining kalibutana, apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong unahuna.
aron inyong masuta unsa ang maayo og makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Di ka masayod sa hingpit nga kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Kung unas tanan, dili nimo to tumanon ang verse number 7, verse number 5, and verse number 4 in Psalms chapter 37. Oh. So mahinungdanon kina mga kaigsunan. Okay? So kung kabalo na ka unsay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sakto ang plano dahil sa Ginoo sa imong kinabuhi nga mahimo ko niyang dakong sulugoon, no? So naa na nato na ang conviction sa Holy Spirit. Pakit-on ka sa Ginoo, no? Dili ko mo sulti unsay plano sa Ginoo matagusan nato kay dili man ako ang Dios. Ang ako mag-igsunan, gi-share nako kung unsa ang pamaagi nga masayod ka unsa ang plano sa Ginoo sa ato kinabuhi. Doon na siguro kapareho pero doon na unique nga plano ang Dios sa imong kinabuhi. Og masayra na nimo pinaagi sa Ginoo tungod sa imong gituman nga iyang mga pulong. Okay? So dalago ng Dios nini sa iyang mga pulong karon. Ginaot ko nga doon natay mga nakuha nga mga pagtulunan sa pulong sa Dios magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat Amahan ning takna sa kabuntagon. Salamat Lord sa imuhang pagbadlong, pagtudlo, pagtulid sa hiwi namong kinabuhi usahay Ginoo. Usahay Lord, apektado kayo mi sa mga panghitabo niining kalibutan. Daghang mga panghitabo niining kalibutan nga pwedeng musamok, muguba sa among focus sa among pagpangalagad ni nga kanimo Ginoo. Apan pinaagi sa imong mga pulong nga maoy nagpalig-on, maoy mutudlo, mudugmok sa mo ang hunahuna nga negatibo usahay. Salamat kayo Dios nga wala gyud ka magkulang kanamo. Imo kaming gitudloan kanunay sa imong mga pulong. Ug salamat Ginoo nga ikaw naghatag kanamo og mga plano sa mong kinabuhi. Dili mahimong successful ang imong plano sa mong kinabuhi kung unas tanan Ginoo among pasagdan ang amuang Christian life, among pasagdan ang amuang kaugalingon nga muundang sa pagbasa, pagtuon, pagkat-on gyud sa imong mga pulong Ginoo. Tabangi kami Lord nga mahimong mutubo kami spiritually, mo-grow kami spiritually Ginoo. Ang among mga kinaiya Ginoo nga anaa pa ang carnality, anaa pa ang pagkatawhanon. Gusto namo Ginoo nga mapulihan ni sa kinaiya sama ni Kristo Ginoo. Ang pagamapainubsanon, ang pangunahuna nga positibo ug labaw sa tanan o Dios, mutubo kami diha sa grasya ug kahibalo diha ni Kristo. Ug dili ni mahitabo kung dili namo tumanon ang imong mga pulong o Dios. Gusto namo Ginoo nga mutubo kami. Apan kinahanglan nga among tumanon ang tingog sa balaang espiritu nga kanunay nga nakagistorya sa amuang kasing-kasing. Sa tanan nga mga membro niining mo nga simbahan o Dios, ikaw magagistorya kanila. Pinaagi sa imong mga pulong ilang ginabasa o Dios. Ug bisa pa man o Dios nga labing gamhanan ako nagaampog nagahangyo nga nakanimo alang sa makaigsunan nga na sa ilang balatian ng Brother Minggito, ni Sister Gingging, o bisa pa man o Dios sa mga kaigsunan nga adunay gihambin nga mga balatian, adunay mga maintenance, ikaw Lord, magapanalangin Lord sa mga gitake nila nga mga tambal, nga musustain silang health. O salamat Ginoo sa ilahang kinabuhi nga taliwala sa mga balatian. Wala na himong babag sa pag-alagad nga na kanimo. Ubisa pa man o Dios sa among mga kaigsunan nga nasa abroad. Ikaw maghatag may panlawas na Sister Bianca, Brother Jandel, na Sister Linlin, o sa tanan na Sister Jen Ginoo, o sa tanan nga mga kaigsunan nga anaa sa kalisod, anaa sa kawaladon, anaa sa kasamo, kagubot, kinabuhi, kasamok sa panimalay, walaing tambal o Dios, ikaw lamang ang angayan nga dulo. O sa tanan namo nga mga longing sa among mga prayer request Lord, among isalig ka na kanimo. Nga ikaw lamang ang Dios nga mutubag, muplastar ninin tanan. Ang tanan dungog himaya among ibalik kanimo sa pangalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen.
Ato balik sa atong MC and song leader. O, so,